So for today's video guys, ako ano lang i-share sa inyo unsay mga experiences nako nga dili ninyo dapat buhaton, mga not to do list. Kay bale if ever mo palit mo isda dapat manggod basta naa sa katong specific nga condition ba. So if ang money mag-start na siguro taon sa itong mga list na ako ang share sa inyo unsay mga dili buhaton. First sa list ato ayaw mo pagpalit og isda if ever wala kay mo kabaw sa pet shop na inyong palitan, if kuan ba sila, like breeder ba sila or nindot ba ilang supply sa isda or nakakita na ba mo sa isda. Kay wala mo nakakita sa isda, ayaw na lang sa mo palit. Kay mo to mistake na ko makukita sa isda actually. Kita rin mo ko nag-post sila kay nay bagong arrival ba. Tungod dili ko gusto nga mapalit siya sa lain, nagdali-dali sa kog palit and then wa sa ko kita sa isda kay dugay naman ko na customer nila and then actually di lang ko mag bad mouth sa lahang kuan kay business biya na nila pero hopefully sa katong mga bagong fish keeper mga hobbies maka-learn mo ba nga ma-avoid din ninyo nga mistake mo to dapat makakita mo sa isda before mo maka-decide nga mo palit kay in person jud di pwede in chat and video kay dili ginani mo may bawaan kung kuan ba siya. Next sa ato ang list, if depende sa isda, depende na unsaon nimo pagkuha sa isda. For example, if gamay gani ang isda, di gyud na siya pwede through Maxim or kanang sakito gani deliver lang sa motor ba. Kay fragile dali biya kay siya magbundol-bundol. Labi nagdaghan sila sa usa ka plastic. So, di gito siya, no gito siya if kabaw ka nga gamay ang isda. Especially, daghan din nag-type sa isda na isda nga floater or nasa babaw, high, mid, o sa lower. Yeah. If imong isda nasa lower, di kayo sila good swimmer. And good luck sa biyahe if ever na ang imuhang paliton nga isda. So, mistake kay ito na ako. Ang ikatulo sa lista nato kay how much do you trust man sa ka pet store? Kay if tarong to unta, I mean kuan ba kanang ganing di mo gud ka kabaw giunsa og prepare ang pagkuha sa isda. So what if ang gigamit nga tubig kay dili to siya kuan kanang sa gitawagan ni namo gud ni murag rules kung unsa tong tubig dito sa tank asa siya gistayhan moro sa gamiton nga tubig dito sa ihang plastic. So if lahi to nga tubig dito yung gigamit, lahi to nga temperature, lahi ang kuan dito, na paksit na imong isda. Butanta wala to na condition ang water nga gigamit sa pagputos. Paksit na to siya. Needed gid siya nga naa ka didto kung palit kag mga fragile nga isda. Kung hardy nga isda, okay ra siguro. So, mo to akong mga mistake, guys. Ang consequence sa pakita na ko ninyo karon unsay mga wala ko naka-video pero almost 60% sa akong napalit kay namatay. So, that's the news.